according to Prophet Isaiah, ningon siya, most of the time, ano siya, His ways are higher than our ways. No? Ang pamaagi daw sa Ginoo is higher, mas taas kaysa tuan din. His truth is differ. The way si Lord maghunahuna, lahi sa atong hunahuna. Amen? Lahi. So meaning, most of the time, ang atuang kasagaran nga pangandoy, wala naka-align sa pangandoy ni Lord. Timan ini. Nagtanaw kada, yes, naa kay plano siguro ron sa imong ugma nga nindot maayo. Wa man jud tay sama sa kong gingon magsun wala man jud tay plano nga makadaot in the future. Pero mao lang ni timan naapoy plano si Lord nimo. Ug timan ini mga igsoon. Bisan unsa ka maayo ug kanindot sa imong plano, bisag unsa para nimo the best na gyud nga plano nako. Timan ini mga igsoon, tawra ta. Nindot imong plano pero tawra ka. Si Lord Ginoo. Si Lord perpekto. Ug di siya masipyat sa iyang plano. Kung labing maayo pinakadabis na igsoon imong plano, timan-i nga napay mas the best nga naibaw ni Lord. Mao na nga ayaw kayo dibdiba imong pangandoy, nagtanaw mo dia. Ayaw kayo ihubutang imong tanang pagsalig sa imong pangandoy karon. Kay wa ka kahibaw, gitawag ka sa Ginoo sa lain. Gitawag ka sa Ginoo na specific calling nimo nga dili kana ang imong giplano in the future.